papa, upat ka litra, pero libo-libong pagsakripisyo ang gibuhat. Mapalad mo na mga anak nga naa inyuhang papa sa kiliran. Nisuporta ninyo sa pamaagi sa pagsakripisyo, dugo ug singot ila gibuhat para mahatag nila ang inyuha mga needs. Busa mapasalamaton kamo kanila. Ayaw ninyo itugot na muhilak sila tungod sa inyuhang mga kagahi sa ulo, kay dili lalim ang ilang gibuhat para lang mahatag ang inyong gusto. Busa mga anak, pasalamati sila og maayo ug mahala, ug ayaw ibaliwala ilang sakripisyo tungod kay dako kay nang gaba kaninyo.